Ang pagdili pagsimba sa mga Diyos. Unang Korinto Kapitulo 10 versikulo 1 hanggang 22. Mga igsuon, gusto ko nga masayran ninyo ang nahitabo sa among mga katigulangan. Gitultulan sila sa Diyos pinaagi sa panganod ug gitabangan niya sila sa ilang pagtabok sa pulang dagat. Pinaagi sa maong panganod ug dagat sama ra nga nabautismuhan silang tanan isip mga sumusunod ni Moises. Silang tanan mikaon sa samang balaang pagkaon nga gikan sa Dios. Ug silang tanan miinom sa samang balaang tubig nga iyang gihatag, kay nanginom sila sa tubig nga gikan sa bato nga gipatubod sa Dios. Kadtong bato nga nag-uban-uban kanila mao si Kristo mismo. Apan bisan og gitabangan sila sa Dios, ang kadaghanan kanila wala gayud magbuhat sa husto nga makapalipay sa Dios. Tungod ni ini namatay sila ug ang ilang mga pataing lawas nagkatag didto sa kamingawan. Kadtong mga nahitabo kanila nagpasidaan kanato aron dili kita magtinguha sa pagbuhat ug mga daotan sama sa ilang gibuhat. Ayaw kamo pagsunod sa gihimo sa uban kanila nga nagsimba sa mga Diyos. Kay sumala sa kasulatan, ang mga tawo na nagkumbira, na naginom, ug na nagsayaw sa ilang pagsimba sa Diyos. Ug dili gayod kita makighilawas gawas sa kaminyoon, sama sa gibuhat sa uban kanila. Tungod ni ini nangamatay ang 23,000 kanila sa osa lang kaadlaw. Dili usab nato sundon ang uban kanila nga mihimo sa pagsulay sa Kristo, maong gipapaak niya sila sa mga halas ug nangamatay sila. Ayaw kamo pagsunod sa gihimo sa uban kanila nga nagbagulbol. Mao nga gipapatay sila sa Dios pinaagi sa anghel sa kamatayon. Kining tanan nahitabo aron masayran nato nga wala kadto ikalipay sa Dios. Ug gisulat kadto nga mga panghitabo aron sa pagpasidaan kanato nga nagkinabuhi sa panahon nga hapit na gayud moabot ang katapusan. Busa ko naghunahuna kamo nga ang inyong pagtuo lig-on na, pagbantay kamo kay basin kon makasalausab kamo. Walay pagsulay nga moabot kaninyo nga wala usab na abot sa ubang mga tawo. Apan kasaligan ang Dios sa iyang saad nga dili niya tugutan nga sulayan kamo labaw sa inyong maantos. Ug kon moabot ang mga pagsulay kaninyo, maghatag siyag pamaagi aron maantos ninyo kini. Busa, mga hinigugma ko, ayaw gayud kamo pagsimba sa mga Diyos. Nagsulti ako kaninyo ingon nga mga tawo nga adunay sa labutan. Busa timbang-timbangan ninyo ang akong gisulti kaninyo. Kon magtigom kita aron sa paghinumdum sa kamatayon ni Kristo, aduna kitay giinom sa kupa nga atong gipasalamatan sa Dios, ug aduna usab kitay pan nga atong gipikas-pikas ug gikaon. Dili ba nga pinaagi ni ini nakig-ambit kita sa dugo ug sa lawas ni Kristo? Kitang tanan, bisan daghan, o salang kalawas tungod kay o salang kapan ang atong giambitan. Tan-awa ragud ninyo ang katawhan sa Israel. Ang mga nangaon sa mga halad nakig-ambit sa buluhaton sa halaran. Buot ko bang ipasabot nga ang mga Diyos ug ang pagkaon nga gihalad ngadto kanila adunay bili? Dili. Ang buot kong ipasabot mao nga ang mga gihalad sa mga tawong wala makaila sa Dios, gihalad ngadto sa daotang mga espiritu ug dili ngadto sa Dios. Busa dili ko gusto nga makig-ambit kamo sa daotan nga mga espiritu. Dili mahimo nga moinom kamo sa kupa sa Ginoo ug sa kupa sa daotang mga espiritu. Ug dili mahimo nga mokaon kamo sa kananan sa Ginoo ug sa kananan sa daotang mga espiritu. Unsa, gusto ba nato nga mga bugho ang Ginoo? Mas gamhanan ba kita kaysa niya?